Human mabantayi ang pagkahulpa sa pathwalk sa Bukirang Bahin sa City Lower Kalunasan, Manggahan sa Barangay Kalunasan. Gitigom nila ang mga apektadong mga mulupyo aron mapasabot sa epekto unya niini. Ani ang report. Sa miaging Biyernes hapon, gitigom sa mga opisyal sa Barangay Kalunasan ang upat ka pamilya kansang mga panimay nag-umbaw sa dapit nga nahulpa. Matod ni Lisette Sol, Deputy Incident Commander, Barangay Kalunasan Disaster Risk Reduction and Management Office, nga tululang sa upat ka mga nanag-iyas panimay ang nakatambong sa tigom. Sa pasiunang tigom, nasairan nga tungod sa tubig nga gikan sa mga panimay nga miagas sa nabuak nga PVC pipe, maoy nakatampo sa pagkahulpa sa dapit. Minugang si Sol nga mas nisamot ang pagkahumok sa yuta dihang ni bundak ang kusugawan sa miaging Huwebes sa buntag. Matod ni Konsehal Nila Mabano sa Barangay Kalunasan nga 7 ka panimay ang posibleng maapektuhan kung dili matagad ang suliran. Ang affected ato nga houses is 7. Ang katong upat ka balay nga naa sa babaw, mo to ang ilahang PVC nga nag-leaking, ari na siya dagayday sa ubos. Gipasabot ni Konsehal Mabano nga way kapuslanan kung iriprap ang nahulpa nga dapit kung dili unang sulparon sa mga mulupyo ang nabuak nilang PVC pipe. Gisusi nila ni Konsehal Mabano og Mary Jean Ginto ang dapit kung nakasugod na ba pag-ilis sa nabuak nga PVC pipe ang mga gitumbok nga mga panimay. Kay naamay ni promise nga magtaod na siya og PVC karong adlaw, amon tanawon dito. Kay ang barangay mo provide man gyud og katong simento og kabilya with kuan pa gyud riprap. Kauban si Clover Lumayag ug Philip Patricio. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.